Hayig soon, kumusta? Kumusta ang imong kinabuhi or kumusta man ang imong pagtuo diha sa Ginoo? Do you wondered nga naay season sa imong kinabuhi nga gikapoy ka sa pagpangalagad sa iyaha? Or bisan ikaw ang tao nga wala pa nakaila sa Ginoo nga kapoy na jud ka dan nawadaan ka og kanang hope or pagsalig sa iyaha, paglaom. Lisod kayo, di ba, kumbaga night time nga gahuna-huna ka kung unsa man ang padulngan sa imong kinabuhi. Ngingana ba asa man ta padulong ani, dili lang about sa future nga kaugmaon nato makagain og kanang mga kwarta, makasuccess, but sometimes ga wondered ta kung unsa man ang atong kinabuhi about sa spiritual life, unsa man ang atong future destination na if mawala ta niining kalibutan na asa man ta padulong, di ba? And I would like to share you nga ang kamaayo jud sa Ginoo, God is faithful. Maayo jud ang Ginoo sa tibuok panahon, di ba, sa tibuok oras, tanan-tanan. Dili matukib sa atong kaalam ang kamaayo sa Ginoo. Na-imagine ba nimo nga sa imong pagkamakasasala nga tao? Even ako, walay example, mga pastor, tanan-tanan, everything, kumbaga, everything or tanan-tanan ng mga tao nining kalibutan na makasala. And bilong pud ka dito, ako na bilong pud ko. Pero naay time ba nga huna-huna ka nga mano wala pa ko gikuha sa Ginoo. Nganong ako ang pinakamakasasala nga tao, wala pa ko niya gikuha or wala pa ko niya gipatay. Samantalang ang uban mga maayo kaayo sila, grabe ang ilang pagpangalagad sa Ginoo. At the age of 30 wala na, patay na, diba? Do you wondered nga nganong wala pa ka gikuha sa Ginoo? Or bisan ako nganong wala pa ko gikuha sa Ginoo? It because naa siya purpose, diba? Naa siya purpose sa matagusa sa atua. Napa siya gusto nga ipabuhat sa imuha, napa siya gusto nga ipabuhat sa akua. Dili lamang maka-gain o kanang success nining kalibutana, kanang makatigom o kanang daghang kwarta or etc. na mga butang nining kalibutana. Pero ang gamatter diri about sa faith jud, kung unsa jud ang kamaayo sa Ginoo, and nganong gihatagan pa ta niya og kanang mga chances, daghan nga mga chances nga wala pa niya gikuha. It because naa pa siya gusto nga ipabuhat sa imuha. And siguro wala pa nimo na realize or wala pa nimo na balaan ang iyang purpose sa imong kinabuhi. It because wala pa ka nag-submit or wala pa ka nag-commit sa iyaha. And tungod ni ana, ayaw sayangi ang mga chances nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Pangalagad kanunay and sunda or kung unsa ang ipasunod niya sa imuha. Although ang pagsunod sa Ginoo dili sayon, dili lalim, daghan ng mga challenges, trials nga moabot. And the first, ang kalaban nimo ana dili ang imong friends or dili ang imong makaila. The first, your enemies is your family. Mo jud na ang number 1 nga kalaban mo. But bisan ni ana or luyo ni ana, maayo jud ang Ginoo, faithful jud kaayo siya. It because sa iyang kamaayo gihatagan ta niya og kanang hope, di ba? Hope for salvation. Gihatagan ta niya og kanang mga chances aron mabag-o pa ang atong kaugalingon. And katunga chances dapat dili to nato to sayangon. And I would like to share with you the scriptures na makita sa 2 Timothy chapter 2 verse 13. Ang yang pulong nagaingon, kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. See? Klaro kaayo ang yang ipasabot nga even kita nga masinupakon
sa iyaha. Pero unsang iyang ginabuhat, ginasubay lang niya ba, kumaga ginaantos lang niya ang atong pagsupak sa iyaha, kay nagpabilin man siya nga matinumanon, diba, sa atong kinabuhi. Even kita nga grabe ang atong kadungol or kasipat sa iyang atubangan, pero giantos lang ta niya. And wala ba ta na konsensya sa ka-faithful sa Ginoo, diba? Grabe ang atong mga ginabuhat nga dili maayo ning kalibutana, and gisuway nato siya. And mao tong pinakalisod bilang mga Kristohano, sama sa imuha and sama sa ako. Dili ta matinumanon sa iya, matinud-anon, pero siya matinud-anon kaayo sa ato. Dili ta mahinatagon, pero siya mahinatagon, di ba? Nabalaka ta, pero unsang iyang ginabuhat, giligon ta niya, gina-encourage ta niya nga dili ta kabsig paglaom, di ba? And kana nga scriptures naga-remind sa ato kanunay nga kailangan nga mag-submit jud ta sa Ginoo tungod sa iyang kamaayo and tungod sa mga chances nga gihatag niya sa ato. Dili nato sayangan ang mga chances nga iyang ginahatag sa ato. And I would like to clarify na kini nga page again, dili ni siya wala ko ga-promote o kanang religion or unsa man ang akong denomination. I will share to this page about the gospel, ang kamaayo jud sa Ginoo. Mao jud lang akong